matud-an akong ang baboy nga gidadili sa daang tugon, sa bagong tugon pakaon na. So hindi makita sila. May igsoon, may hapon o may gabi ka na tungdanan niya. Iyata karon sa Plaza Independencia, may katigong adunay duha ka happy. Ang usa si Adventist, ang usa Katoliko. Ang timba nga pamatud-an sa Katoliko, mao si ang Katoliko ang pangalan ni si Brad Jiwan Pasyoni. Paisones. Unya Pasiones niya. Ang timba nga iyang pamatud-an niya nga ang baboy nga sa daang tugon gidili karon sa bagong tugon ipakaon na sa bagong tugon. So unya ang pila gali ka minutes naman 5 minutes nga ang closing examination 5. So magsugod ta pamatud-an sa Brad Felix. Unya kini ang iyang katbang day si Brad Felix Nigri sa Seventh Adventist. Sige Brad, start Brad sa imo. Mga igsoon mayong hapon sa tanan. Karon akong pamatud-an nga ang baboy nga gidadili sa daang tugon diya sa Leviticus sa bagong tugon gipakaon na. Ngano man diha sa Marcos 7:18 sa Amplified na Bible. Ang mga pagkaon sa Levitical law giabolis na. So atong mabasa diha sa Levitical law nga ang baboy ginadili pagkaon. Di man na siya nako nga gipamatud-an sa Old Testament, pero pag abot sa New Testament giabolis na litra po litra asa mabasa Amplified Bible kana mga igsoon nga giabolis na ang Levitical law ug ang baboy nga ginadili babasa nato diha pinakauna sa balaod sa Levitico. O dinhi mga igsoon gani diha sa buhat sa diha si San Pedro gigutom kakita siya pananawon. Kanang pananawon na diha tanan ang matang sa mananap sa nagakaw. Apil na diha ang baboy mga igsoon. Apil na diha tong mga snakes ug uban pa nga mga mananap ug niingon ang police station tingog nga Pedro kaon og pag-ihaw. Niingon si Pedro nga Ginoo, ayaw di ko makaon kay wa pa ako kakaon ug mahugaw nga pagkaon. Niingon ang tingog, ayaw ignag hugaw ang mga kana nga gilimpyuhan na sa Dios. Gilimpyuhan na di kini. Basig mo ingon niya kung kaatbang nga kana nga pananawon nagkahulugan nagtao. Mga igsoon bantayan nato ang sentido kontekstual sa Biblia. Kay kana hayop na ipaihaw, ipakaon. Walay word sa Biblia nga ang tao kanon ug ihawon bisag figurative. Bye bro. So muna mga igsoon, kung ingon siya tao na kay diha sa 28 sa buhat 28 ang gilimpyuhan na ang mga tao. Ang buti pasabot niya na nga katong mananap nga mukaon na tong mananapa nga mga tao, mga hintil gidawat na sa Dios. Kaya ang mga hintil mukaon gyud sa baboy. Asa mabasa? Naa siya mabasa mga igsoon sa 1 Makabyo 1:11 nga ang mga dili Israelita mukaon gyud sa baboy. Munang katong si Cornelius mga igsoon mukaon to si baboy, gilimpyuhan na di ito siya nga naman kay iyang gikaon dili na makapahugaw niya kay giabolis na ang Levitical law. Muna nagpaabot ko sa akong igsoon nga pangutanon ko niya litra por litra aron mahuman ining debatiha. Litra por litra nga igsoon nga ultimate nga pangutana gyud nga pang knockout kay 5 minutos raman paabuton ko na nimo tay ha. Kay kung dili na nimo pangutana karon kondisyon ka nan makondisyon ka, kondisyon na ita kay 5 minutes ra ni pabuton ko na tay Time pila. Wala na 3 minutes muna mga igsoon. 1 minute na lang. last 1 minute. Bumabasa siya sa Old Testament nga ang baboy dili pakaon, wala na problema. Pero sa New Testament gilimpyuhan og ipakaon na.
Buwatan na ko si Tatay Dani, Tatay Felix. Nga iya ko pangutan na aron mahuman ang debate. Kay mo man isin sa debate. Kay nabasa naman nga sa Old Testament nga ang baboy dili pakaon, sa New Testament buwatan ko na tay. Kay mabasa ta na human ang debate. That is the very essence of this debate. Mga igsoon, ang pagkaon wa nay labot sa kaluwasan sa tao. Muna gamito na ko mga igsoon ang 1 Korinto 10:25 paingon sa 30 nga ang pagkaon sa merkado sa Korinto ipakaon na huwag pili mga igsoon. Munang kana basi moingon siya 5 minutes. moingon akong kaadbang nga diha sa Korinto mga Hudiyo man na. Well, pamatud nga Hudiyo na tanan. Kay kung na ako'y mabasa nga naay apil hintil na na. Gansihon po ikaw. Salamat. Pangutan na. Kaya may oras ko niya ra. So, nanata sa interpolation o cross-examination niya ang oras, 5 minutes, no? 5 minutes ang karang interpolation. Niya, may iso na ato din kay live ra bataron niya. Karong adlaw Domingo, pizza 19 bulan sa Mayo 2019 kay karong gid i-upload sa YouTube ato na ibabaw niya. Ang atong maglantugi usa ka Catholic defender Brad G1 Paisonis. Kunya ang atong negative side si Brad Felix Nigri sa Seventh-day Adventist o karon naton pa niya New Week. Nya ang inyong moderator Brad George Terrell. Nya dirita sa 5 minutes cross examination. Start. Sige tay. Okay. Okay. Time start. Now. Klaro kayo na mabasa sa Biblia sa Leviticus 11 city o sa unsa ni sa Deuteronomio 14. Klaro kayo nga ang baboy dili gyud pagkaon. Mutubag na ko di pa. Ang pangutan ko sa mga pangutan na Premise mga premise. Sige. mabasa gyud word for word sa New Testament. Doon na ba kayo mabasa nga ang baboy dili na gyud pagkaon? Ang baboy ipakaon na gyud. So ang pangutan na niya sa Old Testament ko no, Klaro ang ba? baboy Word for dili word. ipakaon. So ang pangutan na sa New Testament makabasa ka ba nga ang baboy pwede na ipakaon? Ano na yung mabasa sa Biblia sa New Testament? Diha, mabasa na to sa New Testament nga apil gyud ang baboy. Muna tubag sa responsive nga pangutana. Ang pangutana doon na ba kadito word for word nga dili pakaon ng baboy, may mabasa ba ka Kaya nga dili pakaon, di bersikulo? pakaon, di pakaon. Sa Old Testament ba? Sa Old Testament, Kaya ato klaro May mabasa gyud na mahugaw dili pakaon. Sa New Testament kung ginluan na Ako ba? recap sa iyang pangutan na. Doon na kung ginluan naman na doon na ba'y mabasa nga ang baboy nga ang pakaon. baboy pwede na So akong laro ng pangutan na sa daang tugon matod pa niya nga ang baboy dili gyud ipakaon litra po litra unya mabasa ba sa bagong tugon nga ang baboy pwede na ipakaon. Ang tubag, nga maba, responsive mga igsoon, wa ko naglikay-likay. Dili ko pareha sa uban niya mga kauban nga mga Adventista nga maglikay-likay kay maglikoy-likoy. Ang tubag nga mabasa gayon. Nasa New Testament, muna tubag Asa sa bersikulo? pangutana. Unsa nga bersikulo verse? Asa nga bersikulo. nga ang baboy Karon, makaon na. Mr. Moderator, mo object sa ko kay natay ginatawag nga clarifying question. Sige. Kung mabasa na ko, pildi na ba siya? Oh, basta mabasa nimo Okay, ang baboy babasa. pakaon. Sige, ko. pildi siya. Baboy. The Voice version buhat Jess paingon sa 11. Usa ni nga version ba nga The Bible? Voice version usa ka The protestante Voice version. dili ni siya katoliko. The Na ako Voice na ni version niya, The buhat Voice, Jess. buhat Jess paingon sa 11. Paingon sa 11. Na ako na ni actual sa mong balay. May ato- 5 mil ni siya paliton sa actual. Oh, baboy. Pwede ako mabasa ang moderator. Sige, pabasa man ito. Okay na siya ng pildi ha. Asa to nga kwan? Jess, pildi ka ron. Sugo Jess. Tanaw Yahan na to sa to. 11. Minyam ko ka. Ah, ato nga, Jess ato sa 11. Sauban tayo pa, saubang Bible na sa. Voice version din. Wala niya na. Asa rin basa ko mabasa. Isugot magka-challenge. But his soul grew hungry while his lunch was being prepared. Peter had a vision of his own, a vision that linked his present hunger with what
was about to happen. Sa 11, a rift opened in the sky and a wide container, something like a huge sheet suspended by its four corners, descended through the torn opening toward the ground. This container teemed with four-footed animals, upat-katiil, creatures that crawl, and birds, pigs, bats, lizards, snakes, frogs, toads, Ipadayon eh. vultures. Ipadayon. Aboys. So, nabasa pigs, birds, pigs, Aboys. Aboys, get up, Peter, kill it. Minyang mo Peter. gabon. Peter. Nabasa. So, the boys. Klaro kayo mabasa. Miss- Mabasa ba nga ang baboy dili ipakaon na sa bagong tisdang ito? Wa man ka Akong mabasa, may tubag, pakaon na. nabasa, klaro kayo. Unsa man din mga igsoon? Unsa man Pigs. to? Pigs, tanawa, pigs, bat, diretso na na Wala ko. kay wala Pigs, wala tanawa. kay butang nga ipakaon na. Di ako na moderator. Butang nga Ako man ipakaon. Tanawa. Hey, hey. Tanawa. Pigs, bat, lizards, Ismail, pigs, Kapin, putos, Butor ni mga Osunya. vulture, Okay, okay. Aboys, Kapilya, 4 mil na. Peter, kill, eat. Ang pakutana na tubag, ang pakutana kay niingon na Ginoo nga Pedro pag ihaw og kaon. Pigs, Unya ang gipakita ito nga mga kalan namin to pigs, birds. Okay. Sige, Ismail Kapin, Brad. Okay, sugot. Sunod pa nga, no? Ismail Kapin, Brad. Kay wa man Ang gito butter wa si mo. sa Woodford, kay may ako. Kalabilya, 4 mil na. Sunod nga pangutana. Mr. Moderator Objection. Di pakutan. Mr. Ayaw Objection. pagkomentaryo ay Dili sa pakutana lang. komentaryo. Pakutana lang, Pakutana pakutana. lang. Okay. Sige. Premise. Kami buhat, Jis. Pananaw na bidyo. Ayaw komentaryo na, pakutana. Pangutana bitaw na. Okay. Dili, konklusyon na, konklusyon na. Dili. Komentaryo ba, pakutana lang. Brad, komentary na, Brad. Di ba? Komentaryo na kanina, kanambuhan. Dili ka nang buhat, Jis. Okay. Pananaon man na. Ayaw komentaryo lagi na. Komentaryo. Ako na lang. Maluhay mo na. Pakutana. 4 minutes. 4 minutes, debate. Labilya, Osminya. 4 minutes. Eh, nani. Dili. Maluhay ko sa ulo. Dili ba na Atang, maluhay man ko. Ito na Labilya, 4 minutes. Mayor Tami, 4 minutes na lang. Isa. Maluhay man ko. Tugtan na lang. Sige. Maluhay man ko. Tugtan na lang. Tugtan. Pananaon. Pananaw ni siya pero nagpasabot ni nga katong tao nga mga tao nga mukaon na tong pananaon gilimpyuhan na sa Dios kay katong mga pagkaon gilimpyuhan na og dili na makapahugaw sa tao kay sumara sa Marcos 7:18 Amplified Bible Okay. giabolis na ang Levitikalo babasa letra por letra tubag sa Sunod, pautan. Okay, aktor ni Labilya. Sa mao nga panunahon, Okay, Tami. mga manap, doon na ba'y sagol tao? Ang tubag, maayo kayo ang pangutana sa akong kakbang. 5 minutes. Nga nabay sagol tao, natural. Moderator. Wala to'y sagol nga tao, apan digto ka sa 28, gilimpyuhan tong tao nga si Cornelio. Kay katuday si Cornelio ang mga tao nga dili Israelites, mukaon to na tong mga pananaon nga makapahugaw nila. O kay gilimpyuhan naman tong mga tao, katong mga pananaon nga mga mahugaw dito, kumukaon na sila niadto, wa na sila isipa nga mahugaw. Kay Okay. limpyo naman to, ug limpyo na sila. minutes na. Sunod, pakutana. 5 minutes na. Ha? 5 minutes. Wala na time. Wala tayo, Miss Mayor Tami, wala tayo. Ikaw na, 5 minutes. So, Okay. Hindi mo. Mapapino, sabukin na mo, yung moderator. So, Okay. di anak punta sa negative side, Yeah. nga iyang ligaron ang pabarog sa affirmative. Ilang minutes? Matod pa niya nga, Mr. Robert Panyo. baboy, nga kaniarto sa daang tugon, gidili man, kunya, iya harong barugan nga nagpadayon lang yapon sa bagong tugon, nga gidili lang yapon ang baboy. Sige, proceed Brad, sa iba 5 minutes. Kuna, Rod. Okay. Mayor Tami, starts now. Sige. Nalipay ko. Isa kumubuhan nga higayon karon ang pagdebate. Naglaom ko nga sa sunod Domingo, Sabado na po, sunod Sabado. lain mga Sabado, katima. Domingo, manghagit gyapon niya nako. Yes. Kanang dinag ko na gyud ba? Oh, sige, dinag ko, Sabado. Dinagmay ra ni Ron. Ano mensahe ni mo sa mga atong subanon? Pero padayon ta. Klaro kay sa Biblia na ang baboy dili pagkaon. Sa New Testament, ang gigamit ninyo nga mga bersikulo, dili pag yung klaro. At karon, akong hisgutan. Ang unang hisgutan nimo kaniya Marcos City, 19. Nag-hisgot ito, kung mo nang basahon, brumata intaw na siya sa Grigo. Kanang brumata, kusir na
kung sa Hebrew pa kusir, kung sa Muslim halal, pagkaon na siya nga ginatugot, nga Halo. isgutan diya. Mag-isgot gani ang Biblia o pagkaon, ang Hudiyo writer, nahisgot gani pagkaon, way labot ang baboy ana. Karon, katong Marcos City 19, wain tao na labot ang pagkaon di nga mahugaw. Pagkaon ka na, siya ginatugot kay gitawag man o brumata na sa Hebrew. Karon, ari ta sa kanang buhat jis. Kaning buhat jis, amot, giunsan na yung pagsabot. Usa ka pananaon, gipakita kang Pedro. Tinto Pedro, iyaw kaon. Reklamos Pedro, sukat kong bata, ginuwag yung kukaon na ng mga klasiha. Iyon ang ginawa, ayaw tao kag bastos mahugaw ang ginluan na sa Diyos. Karon, ang mga Katoliko bang protestante, mga tarungang gyud nga ginluan na katungkuan. Kung isang utana ko na diskutan sa iyang bersikulo nga bagong Biblia nga naapil tong baboy, dapat pagtiil. Karon, ang ato, wag yun din na nga katoy pakaon na. Pananaon ko na. Matod pa niya nga way labot ang tao dito sa katong bisudlan, pananaon way labot. Pero tanawa gyud ang kahulugan kay pananaon man ni siya dunay kahulugan. Tanawa sa buhat 28. Nganong gibutang man ay Pedro? Siya ang Dios nagpasabot kanako nga walay tao nga tawgon nakong bastos ug mahugaw. Ano may siya katong nga wording 2 minutes. sa mananapto nga dili patawon niya bastos mahugaw. Nganong mingon man siya tao? Focus sa camera, Mayor Tommy. Pananglitan, apil ang mananap, iyang tagingan lang ito. Wala, nagpakita ka na ako ang Diyos nga walay mananap, o tao nga tao ko na kung bastos mahugaw. Nganong waman niya apil ang mananap? Tao may ang gibutang dito. Mati kahulugan siya iyang. Kung dili kay katong mga baboy na dito nga ginadili, ipakaon na, pagkahinay kayo nga pangagpas. Narito putiin. Panghuna-huna. Oras. Usbanan ninyo. Ang oras. Okay. Magklaro na lang. Ay, 2 minutes na ba, Mayor Tommy? 2 minutes ba? dapat 2 minutes. Oo. Ayaw po yung tikasi sa oras. Wala, Mayor Tommy. Nagbantay ang kamilig Oh, na na. Sige. Okay na. May mga watcher. Ang akong ebidensya, arit sa pinakaalas. Isa kung saan ni buglibot-libot mga tarungan. Ang writer baya sa New Testament. Mga Hudiyo na mga sakop, membro na sa Christianity. Ipaihaw ba yun? Kristo. Kaya si Kristo Hudiyo, ang mga Hudiyo nagpadayon nga dili mukha ng baboy. Kaya nga no, dunay pinakaalas nga bersikulo sa Biblia nagingon sa Isaiah 66. Nagtuutang ang balik ang Ginoo, nagigot ang Ginoo mo balik. Mo balik unya nagtuutang nga mohukom naghisgot og hukom, naghisgot pagbalik ang Ginoo. Unya tanaw nimo basahin mo sa ubos sa city. Kinsay maka laglagon nini. Katong nagakaon sa unod sa baboy. Katong nagakaon sa mga dulumdanan. Ang oras. Katong sa ilaga. 3 minutes. Isgutan dito. Ang tagna, matod ang ina, di na matuman. Nga nang dili matuman, matuman na pagbalik Ginoo, matuman ang hukom. Kanang sa ubos niya, dili tumanos last 2 minutes lang. Kung dili mga ganito manon, nga nung gibutang ni Isayas. Last 2 minutes. Una-unahan niyo pagayo. Last 2 minutes, Mayor. Last 2 minutes. Ihatag na ko niya panahon. Punta Sige. Unya ra. So maigsoon, napupos na ang 5 minutes ni Brad Felix Negre. So dirita sa intertulation, bali ang affirmative mubaw so pangutana ngadto sa negative side. Pinagi sa iyang 5 minutes cross examination. Start. Yung isasabag. Okay, 4 minutes naman na man. Pangutan na ko. Pangutan na. 7 minutes. Okay, time starts now. Okay. Sumala sa The Voice Bible nga ang pigs, bat, lizards, a voice get up, Peter, kill and eat. Akong pangutana, nadungog ba nimo nga ang baboy ipaihaw o ipakaon? Nadungog nimo o wala nimo nadungog? Kada lagi vision lagi Mr. Moreno, San Pablo objection. dunay kahulugan. Ang Objection. kahulugan niya nasa tuwa sa 28, 10:28. Mr. President, objection. Balik Objection. Attorney. Pause. Pause. Objection ko, Mr. Moderator. Kaya kung pangutanan, nadungog ba niya? Wala. Unya na ko na na imuhang kuan. Apason ko na. Paguman na ni. Diha ko mo apas karon. Promise. Tubaga og response. Okay. Okay, time start. Balikon ako. Balikon. Okay, time na. Nadungog ba nimo nga pigs,
ipakil ug ipait ni Peter matud pa sa Lord. So, ako nagawa nimo wala. Ang Tubag, paminawag, tubag. ang pangutana na, nadungog ba nimo? Kasi Peter gingnas Ginoo nga ang mixed birds ipaihaw ug ipakaon. Nadungog ba nimo? Wa mato mo ni ang pangutana. Kana usa ka pananaon nabasa nato lagi pero dunay kahulugan ang answer niya nato sa 28. Sunod pangutana brad. So Ano na pangutana mo naman nilang Paliko na Mo naman nilang teknik ag likoy-likoy kay maglikay-likay lain pangutana. Sige. pangutana. Niingon man ka nga ang pananaon mao ka ng tao nga si Cornelio. Akong pangutana, asa mabasa sa Biblia nga ang Dios naghatag og figurative nga statement gawas daning buhat jis nga ipaihaw og okay lang gyapon. Asa mabasa? Asa ipayaw, unsa may ipayaw tao na Tao maghato imong giingon, matod pa nimo nga ang tao tong ipasabot sa Mayor, panahon. Mayor. Sumala sa buwarjis. Hugmaw to si Cornelio ang ipaihaw. So, karon klaro na, ang pangutana niya, kay matod pa nimo, tao magkikipasabot ato. So, tao ba kuno ihawon o ipakaon? Ang tao ba kuno may ihawon, matod pa niya? Kay tao mo rin. Oo, dili. hinumdum nga ang maong okasyon pananahon. Okay, lahi na Dunay lang. damgo pananahon, dunay kahulugan. Ug ang kalugan maklaro kay nato diya sa 10:28 nga kadto na imbot pasabot man na mga tao nga dili pangalan ug bastos mahugaw. Isunod nga pangutana. Si Cornelio nga imong giingon nga maong tao gisundan ta ka. Hudiyo o dili Hudiyo? Tubag. Ang pangutana niya, si Cornelio, Udiyo Sundan ba? ta kasi mo tubag. Dili lagi Hudiyo ang ipakita si Okay, Papi. sunod na pangutana. Dili man si Sa mga pangutana, ang tubag niya, Kay dili man Hudiyo si Cornelio. Ah. Magkakaon ba siya mahugaw nga pagkaon o dili siya makakaon? Before dato nga panghitabo. so ang pangutana niya, kay hintil man si Cornelio, dili man Hudiyo, makakaon ba siya sa mga mahugaw nga pagkaon? Posible makakaon siya. Yes, thank you. Ah. Tapos na. Pilay oras. To, 3 minutes na lang ang kuwang. 3 minutes pa. Sige, salamat, Oh, salamat. oh. Nya gipakaon, do na by record gipakaon si Papi. Mayor, Mayor. Sa Ato bang record? sunod pangutana. Na-record sa mga pantel. Sunod nga pangutana. Sumala sa Amplified Bible diha sa Marcos 7:18 nga ang Levitical law Inoybe. 18-19 nga ang Levitical law giabolis na. Akong pangutana, mabasa ba sa balaod sa Levitico nga ang baboy gidadili ipakaon? Mabasa o dili mabasa? Kung mabasa na ko nga gidadili. Okay, very good. Salamat kay ningong ka nga mabasa sa ato pa muuyon ka ba sa Amplified Bible nga giabolis na tong Levitical law nga nagdili sa pagpakaon sa baboy sa Levitico. Muuyon ka o dili? Dili man nato mabasa, dili mabasa ba sa Marcos 7:19 nga ang baboy ipakaon na. Baka Dili bumata ka na mapangutana. siya, pagkaon ka na siya. Nga ginatubos sa Israel. Ipos sa to, Mayor, ha? Kay... Sumala sa Amplified Bible Makakuro sa amplifier. Amplifier. Amplified Bible nga ang Levitical law sa 17-18-19 giabolis na litra por litra. O inon ka nga mabasa dito sa Levitico nga ang baboy ginadili dili ipakaon. So, pangutana. Kaya giabolis naman, muuyon ka ba sa Amplified Bible o dili ka Okay, start muuyon? na akong time, ha? Okay, start. Ang ako klaro na. Ang pangutana na muuyon ba ka sa Amplified Bible nga giabolis na kanang balaod nga ang baboy dili ipakaon giabolis na, so pwede na ipakaon. Muuyon ba ka na o supak sa Amplified Bible matod pa niya? Abi nimo pwede maghimo tag Bible nga bag-o nga Responsa. gituis na. Kami Muuyon ba? ayaw sa. Ato bang Mayor? Ano? Ako di ko yun na kung usam na ginatuis na niya binago na nga Bible nga lahi sa kaniadto. Dili ang nga nauyunan. Bisag kinsay kabuhat ana. So ang tubag niya nga dili siya uyon kay basikurong binuang na nang himo na dili Oh, na to. pilara Mabasa. Sa niya tubag. pilara ko ibuhat og Bible god kasayon na na. Mabasa ba sa Biblia sa New Testament nga ang baboy hugaw lang sa mga Hudiyo? So matod pa niya mabasa ba sa New Testament nga katong baboy hugaw lang para sa mga Hudiyo.
Mabasa, wa mabasa hari ba sa Old Testament Kung mabasa na ako, pildi na po ka. nga ang baboy hugaw Sa mga Hudiyo. sa mga Hudyo. Oh. Mabasa ka? Pildi ka, Mayor. Word for word. Oh, sige, basa ako no. Sige. Pildi ni Mayor Damian. Hindi na po, Lucas, Tanaw na to. Klaro ba? Di basahon na niya. Kasi buhat Jesus sa nimong basahon. Nara. Stop sa karako kay ato man yung sound. Oh, stop sa nako. Pagbasa sa Mr. Attorney Robel Banyo. Ba man kaning bagong nga Bible. So ang imong kondisyon nga mabasa nga ang baboy Kung saan na nga Bible? Oh, bagong nga Bible. Sige. Truth. Simple. Siya. Tanaw na to. Pilimon din Para hindi tayo ma-ignorant. Sila Mayor, napabay sa election. Para makatunan nato na yung mga bagong mga Bible nga nagda sa yabag. Expanded Bible. Lucas 15:15. Hi Brad, mayong gabi. Naam din si Brad So kung sa Pimentel. to ang pangutana nga mabasa nga ang baboy Hugaw sa mga Hudiyo. hugaw para lang sa mga Hudiyo pero para sa mga hintil dili hugaw. Dili, wala na. Hudiyo Wala ra. sa mga Hudiyo ra hugaw ra sa mga Hudiyo. Klaro na to, klaro May na to. atong pasahon din nga. Ate Bijan Brad para maklaro sa mga viewers. 15. Sugot mo lang sa gumapil. Start ang time. Sa man kani mga puti. Apil lang po tayo dito. Okay, start ang time Mayor. 1 minute. So he got a job. He hired himself. 1 minute lang, 2 minute lang. One Atong of the manos. citizens there who sent the son into the fields to feed pigs. Yeah. Basa pa tayo. Degrading work since pigs were ritually unclean and detestable animals to Jews. Oh, nabasa. So unclean siya sa mahugaw 1 minute left. sa mga Hudiyo. Okay, final nabasa mo, man. Okay na, 1 minute. Pabor man na sa ako. Yun sa manan nimo. Final lini mo. Pildi na ka. Mana. Wala. Dili, Nabasa mo di ay. So, okay na. 5. Oras na. Mayor. Imo no, Ay mo opinion. galit ka na may butil. Mayor. Bitoy niyo. Okay na, ang kumilig, decision na pildi dyan. Wala na oras sa interpretation. So ari na tao sa mga pinaduhan ka barok or ribata lang ni siya. Last na, last. Last ka barok sa mga Last na. So ang sa role sa lingkod tibit sa Oxford nga ang Oh, sige, ako. katong negative side mao to sa una nga Ako yun na mo ribata. So Pila 5 minutes. minutes. 5 minutes. Ribatal. Okay, Conrad. Ang negative side may muna. Okay, start na Mayor. Start. Sige. Mga igsoon, yung amubong debate. Namo karon bay sa pagkaon, lipay ko. Ay tag mausab ni kanang dinag ko na gyud Oh, sunod. Sabado sunod. Karon, Karon at pildihan. sunod sa Sabado ko no, mga larawan na. Ay, wala po. Sabado ra. Ayun Sabado na ra. i-iskutin Okay. yung way up sa kon karon lang Karon. ribatal. Sige. Ang ako ikaingon sa dugay na kong tinuon sa Bible. Senador De La Rosa. Gikan sa Old Testament hangtod New Testament, wa gyud mausab ang sugo bahin sa pagkaon. Wa gyud. Kay ngano si Isaias gud dunay tagna nga ang Dios mobalik unya ang kalibutan hukman. Unya dito sa ubos gi-attach dito ang baboy, mga duluntanan o gilaga ug ang nagkakaon ni laglagon. Ay di na nga ay di na nga matuman ang pagbalik Ginoo, matuman ang paghukom. Unya katong ilaga ang nakaon sa ilaga ug sa baboy dili matuman. Anong gibutang man na diha? Manalag na sa Diyos Isaias unya ibutang dito niya dili di matuman. Ano magmat ako ganahan ko ta kumuka og baboy. Pero wa dili na Dili. yung kumuka. Inasal. Kay klaro kayo ditong gibutang o ginadili kay Ginoo unya nga atong mga Ispati na katarungan nga ipakaon na sa baang baboy mga ginadili sa Israel kaniadto nga pagkaon ipakaon na sa Bagong Testamento ang atong mga katarungan atong mga bersikulo huyang na kinalag digap ug dili ka kay makadigap na dili ka kasabot. Bisag asa na gikan sa Mateo paingon sa Revelation. Klaro gyud kayo nga ang hugaw nga nag-defile, naghugaw sa templo sa Dios kini atong lawas templo ni sa Dios ug imong hugawan kay kanang baboy makahugaw man. Bisag gani si Daniel dito sa kwan tanaw siya sa nabihag sila ni Nabucodonosor. Ang mga pagkaon dito sa mga pagano, namang may mga litson din itong baboy. Huwag yun mo kaon. Nagbantinir, nag-vegetarian lang si Daniel. Karon, Gumba lang sila. naghumba. Huwag ito mo kaon humba. Karon makaigsunan, ang mga katarungan nato kanang Marcos 9 City 19 nag-iskot ang pagkaon kanang mga pagkaon ginadili. No. Tanaw na tigapon at pagayo, pagkaon na siya nga gitugot,
sa daan tugon gitawag ka na siya brumata kusir sa Hebro o niya sa bago na to siya pagkaon unya ka na ang atong bersikulong gamit sa buhat yes di daw na ang imong kalaban na maswito di ko magsilbi kaya ang meaning niya na 3 minutes ang ang meaning left. niya na nga kalugan niya na nga pananahon tuway taon sa bati 28 ang di na ingon ang Ginoo ayaw tao kag bastos mahugaw ang Ginoo na Dios klaro man kayo nga wag ito'y tao pero kini dunay meaning may kahulugan to siya kunya samtang siya naghinuktok wa pa gani siya kasabot niabot na yung mga tao gikang Cornelio kunya giana diya nga gitawag siya ni Cornelio kato dito pagkabot niya dito 1 minute left, Mayor. nakasabot na siya nga dili diya walay tao nga tawgon niya bastos mahugaw kay kini Ginoo na Dios Out of Tanawa minutes, ang 28 ang answer sa mao nga pananahon dili kay mananap klaro kay abi kay mananap ang gibutan sa pananahon apil pa ditong baboy gisgutan pa sa bersikulo nga bago Biblia ato day kanon na inaan na lagi pero ang meaning yun na kinatigukan tao ka na siya mga hintil kaysa mga Hudiyo giisip nila mga hintil nga mga baboy mga mananap nga mga hugaw anong panahon na sa diyang namatay natong Ginoo ang hintil doon na kalabutan sa kaluwasan kung dili na nato tawgon bastos mahugaw okay Okay, Mayor, napakay 2 minutes. napay 2 minutes Oh, kapin mo. 1 minute kapin. 1 minute. 1 minute kami apa Oh. okay sunod dagto ko ang mga writer mga dato mga Hudiyo mga sakop ni Kristo o katong mga tawahan na di bang gito mo baboy kay way klaro nga bersikulo sa Biblia bisag pa na 1 Timoteo 4 bisag anang uban pa diha way klaro ka na siya way klaro nga giapil na ba dito ang baboy ang usa makaigsunan nga usa sa ligon nga dipidsa nako nga gigamit sunod sa Isaiah 66 kanang buhat 15 bersikulo 20 ang dugo dito sa daan tugon ginadili kanang strangled nga mananap na naluok namatay kaugalingon ginadili nganong gikarga naman na diri man sa dibko karga gisugo ang mga hintil nga magtotoo galikayan nila ang mga Dios likayan nila ang dugo taon og dugo kamo taon gani mog dugo usban na inyong diya karon ay tagtaw kang oras kay napa unya strangled nga mananap ginadili ka na kung ginahinlo na natanan dito dugo o gana strangle dili na untay na dili karon sa bagong tugon sa mga bago sa mga para sa suko sa mga hintil nganong ginadili man kung nahinlo na 5 seconds, Mayor. pasabot na siya nga nagpadayon ang sugo dito ba Time. Kaya ko na. So maigsoon napupos na ang 5 dagang minutes. salamat sa inyong pagpaminaw Salamat, Mayor. Napupos na. Unya ra kay magpapinaw pa minini mo. sige Dili pwede ka lang to kay. sige dili Kuan man nila formal man siya. So napupos na ang 5 minutes nga kana rebuttal sa negative Sa side. ti So George May. ari na po sa affirmative side sa iyang 5 minutes nga rebuttal speech maigsoon. Okay, Salamat kayo ni Tatay no, Tatay Felix. Mga igsoon sa iyang giingong ganiha nga ang brumata o sa kagrego bot pasabot foods. Pero sa pag-ingon niya ang brumata means kosher, wrong na siya mga igsoon. Nga naman ang brumata is a general term. It includes kosher and non-kosher. Bakak ka na iyang giingon mga igsoon. Wala, dili na siya tinur. Dili, pwede siya dili non-kosher. Mo ganing ginadili niyo kanon. Kanang kanon is muna siya ang brumata. So ginadili mo nang ginadili diha sa Old Testament. O tayo iyang giingon nga ang Hebreo kuno sa brumata is kosher, wrong to siya. O iyang giingon ganiha mga igsoon nga wa kunoy nabasa na baya. Kasagaran sa teknik sa ato mga igsoong sa badistak kung pangutan-on sa inani nga debate, maglikoy-likoy. Kay nga naman, maglikay-likay. Hadlok mapildi sa kamaturan. Pero kami, so responsive yun sa pagtubag, iiksa, kinahanglan nga, responsive ka sa tubag. Dili ka maglikoy-likoy. Kung dili ka makadani ni Ritay, pasayluha ko tay. Pero akong pag-answer mo ko ganyan, responsive yun. Kani pag ingon ni mo nga way mabasa, naay nabasa. O gigamit ka ganiha og Isayas. Katong
agi ang Ginoo. Unsa may tubag ni ana? Kana siya mga igsoon, tinuto nga hitabo. Pero tatapusan na to ni sa katapusan nga si John the Baptist. Nga naman, diha sa 10:28 sa Hebreo. Nga kanang mga balaod di ana sa mga pagkaon, balido to siya sa panahon ra nga kato di pa mailisdan ang balaod. Pero kung ilisdan na ang balaod, di na siya balido. 10:28 sa Hebreo, Expanded Bible of the Message nga Bible, mga igsoon. Mga igsoon, gitsalins na ko siya sa ikaduhang higayon nga mabasa ba sa Biblia nga ang baboy diha sa New Testament nga ang baboy hugaw sa mga Hudiyo. Yung say, wala pagbasa naman di ay 15:15 sa Lucas nabasa man di ay niingon na yun siya nga, uy, makatabang mo na nako. Ay, makatabang nga niingon man kaganiha nga wala niya makatabang na hinuon nga grabe nagkapagkapildi. Tay, pasaylo ako nga gipildi tagyog ka kadaghan. Sunod sa gilang kay Sabado ta sunod atong tema. Sunod ang iyang giingon mga igsoon nga katong mga Hudiyo kuno to. Mga igsoon, mo ni ako naman gi-explain kaganiha nga ang katong panan-aon ang butik pasabot di adto nga katong mga tao nga mga hugaw, mga hintil, non-Jewish ba nga mukaon di atong mga panan-aon nga niingon gani siya nga posible iyan nagyangkon. Wala ilugod kalaban. Nga posible man na yung kaon si Cornelius o bahugaw nga pagkaon. Sa ato pa, pagkaon nila nato mga igsoon, pagkaon, gilimpyuhan na nito sa Ginoo. O ang mukaon niya to, gidawat na sa Ginoo, gilimpyuhan na. Dili na sa isip hugaw. Muna sa buot, masabot. Dili lang kay tao to nga naman. Dili ko kay tao nga naman. Wala'y tao nga ipakaon, wala'y tao nga ipakatay. Wala siya makita outside na nga source nga gigamit sa Biblia nga figure of speech nga mupatay kang tao ha. Wala. Literal gina siya mga igsoon. Nga pagpatay ito pagkaw. No? Sunod mga igsoon, nigamit siya sa buhat nga katong ang mga apostles council kato sa dugo ang buot pasabot na maison council kato siya sa Jerusalem. Kaning council sa Jerusalem mga igsoon kato kasagaran dato nila nga mga nangimper mga intra mga Jewish nga na-convert into Christian. So katong Jewish nga na-convert into Christian gusto pa sila mo Mirror search. gusto pa sila nga tulion pa to mga Gentile. Tulion gud nga tuli ba? Pakaon pa sa mga baboy, pakaon pa sa dugo. So ang sa tuli giwagtang na gyud Kolosas 2:11 Wait, 1 minute. Pero katong sa kaon nabutang dito mga igsuon pero na kato magong Jerusalem Council is early ra to siya. Early. Pero pag abot na sa mga kuan kay ang atong revelation magid is progressive revelation. Progressive revelation. Kato siya og na makalusot po na to kay nahikog man to nga mga tao, mga hikog man to nga mga hayop either. No, nahikog man to nga mga hayop. Pero pag abot sa panahon, giklaro ni San Marcos o giklaro ni San Lucas di sa buhat na ang pagkaon wala na ilabot sa kaluwasan. 1 Corinto 1:18. Munang katong pagkaon sa dugo natural ila dato nadala sa ilang kultura. Pero nautro na puto siya sa pag-agi sa panahon. Munang progressive revelation. Tubag sa kuan. Ug Okay. mabasa sa Biblia nga dugo ipakaon. Okay, salamat. So, Napapos agad. igsoon, napupos na ang 5 minutes nga Sorry kita yung rebuttal speech. So, hindi natapos ang Usap